Pailailan nyo guys. Mga insekto. Ano siya yung insektong cute. Wow, kadaghan nila. Mura ni siya liguan na ay daghang kuan na ay daghan nga kanaang dugos. Tamis kay ni siya dugos. Mahal kay ni yang dugos guys. Namlupad sila oh. Insektong cute. Kapag sa kuglain nga insekto. Grasshopper dako kaayo. Ano siya doon kuno ni? Doon. Nga grasshopper. Magsuri-suri ta diri sa bukid na daghang mga insekto. So nakapag mo sa kog insekto guys. Muni insekto nga spider. Tapay-tapay. Kailan mo gilaga? Muni siya ilaga nga bagong anak. Tamang tapuan niya eh. Dua ang kadiha. Nahuday ka. Doon yung galing. Minyak. Muni siya minyak.